Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, the Organic Peace. Peace be with you. Kini si Vanessa. Kung manghuwam nila ko kwarta, madato ko pilipan sa umo. Madato ko sa YouTube niya. Kanang kini mga bataan niya. Mabiral akong video. Bisag ikihap ako katulpo. Diligi din ako tapo. Pasang humog kwarta niya. Kanang manghumog kwarta na ko niya. Mag-viral na ko. Dito ko puwa mo. Bahalag ikihap ako nila sa tulpo. Dili sa mi magpatulpo. Oo, dili man siya ko pahuwam. Di ko Kay mga ba, kay magpatabang ko yung papilap sa akong bangko sa account, di mo mutabang. Oh. Daghang mga mong istorya. Kitabangan ako di ka maminaw. Ningon ko ni Grace, yung saon wala. Oy, klaro. Patulog-tulog lang, may tag di ka katulog, oy, kanang konsensyahon ka ba? Konsensyahon. Unsa daw? May tag di siya makatulog, makonsensya. That's Elby na minang. Hi, Elby! Makonsensya ba? Hi, Elby na nasa Qatar. Uy, pag-hi na Elby na. Naglagot ko nila kay suguon gani. Kuan may lang mo ko na lang pahuwamati ana. Why huwam? Why di ko pahuwam lagi? Di lagi daw siya pahuwamti. Na siya pira sa YouTube, di pa niya makuha. Pila na ka-dollar? Sa man di mo pumutabang muna ako pila na ka-dollar sa bangko. Pila na ka-dollar? Kaibaw, nagsalig lang mo nga nakagraduate mo high school da. Pila ka-dollar gani? Gamay pa oy, 60 pa man to. O $60 pa niya, ipanghambog ni mong gimi ni mong pautangon. Grace! Oh, di, ang akong istorya, kung ako ang mag-trending kailan lagi ka sa buong mag-trending mundo. Inshallah, pilay pads amo. Kaluyan ko sa Ginoo mag-trending ko labi na. Sobrang yung stress na, natagal matulog, sige video, dagan kayo mag-andar mo, mga laptop, naka-andar yan lahat. Kaya sige niya. Magabaan na naman, maapot na mga kapubri, maapot panahon magabaan ni. Tikas niya ha. Kay, si Tikas. Tikas, kay gano'n, ipa-andar mo ka ng laptop, parang ano ra ka na mo, ginasumo, murag, dip-dip gikas tanan. Samantalang kami, personal cases tanan, like, para paminong niya ba, di siya kabantay nga, ato na siyang ginasumo. Sabade ay, kana inyong pagkuhan ako, magabaan na mo maabot ng panahon. Oo. Naman dyan gaba. Ginagdaog pa man ko ninyo kaya wala pa man ko'y tarong nga income. Biro ng iro. Magbingos kalit. Ipagawas ng iro niya. Ay mga kapobre. Kapon mga kapobre, naradyo ko sa mua. Muni mga panghitabo nga di gid angay unta makuan niubos ra ko nila nya. Mao na ako i-istorya na lang nako diri sa YT para maibuga nako magawas ang akong kay ubos nga di ta magkasakit og kasing-kasing, di ta ma-high blood kay enjoy na lang nako kung life anis diri sa YT og magrasyahan man kog di, masilduan kog di, basta enjoy na lang diri nako kung life kaysa naman mag-idibdib na ko. Mamatay kog sayo kung idibdib. So mga kapobre, dili nilang kutob kamon lay sabot sa akong video. O pasalamat jud ko ninyo kaayo nga naamo perminti nga gisubaybay sa akong video, bisag akong video bati, bisag di pa takibaw malamos, di takibaw manudlay. Pero salamat ko nyo nga naa mo gasuportar nako nga bisan sa ginagmay na kanunay o ayo mo kapobre pilay pads amo magrasyahan ta sa Ginoo. Ginoo ray nagbuot sa tanang panghitabo. Amen. Bye mga kapobre.